Ote, para nimo. Ang orasyon ni Inday namatay. Yan. Yan. Doktor. Ay, ang init. Aw! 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 Init. Here with malunggay kay walay oregano. Malunggay from the garden. Tapos yan ang masilingan tenga. Effective daw ang malunggay. Kumut-kumuton na nga siya. Kabalaka. Oh, diyo ko gunahan ni sa lasa. Effective daw na siya sa obote. Try kay John King. Wala ang bidaw ng malunggay sa masilingan. Ano ni? Orasyon sa ta. La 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 la. La la. Wak may duga. Wak jay duga. Yati. Nga pa ko. Ngawat na pag ko kay. Kuwang man. Way duga. Marag ako way duga. Hihihihi. Ano dyan siya, te? Ano na siya? Kumut-kumuton. Pegi, kumut-kumut. Sadat kong gamot. Parang duga na siya. Ang ko'y blender, te. Doon na padrag blender. Saba, anong irok na reslingan. Wak juduk kak. Teh. Kana. Tapos tanga na itong limon. Balakati kayo. Doon ko ng limon. One spoon. Ang tae!